What's up mga idol? Welcome sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga videos. Usa ko kabisayang amahan. Bisayang amahan na ko'y duha ka anak, ug isa ka asawa. Kasado mi. Then ako kinabuhi karon as usa ka amahan nga bisayang amahan, walay trabaho, jobless. Dili ko nga proud ko kay nasa ko sideline nga mag motorcycle taxi diri sa Cebu. Tapos sa pagkaron mubiyahe kog magabi kay mawalagi di kay init, di sa kay traffic. Then usasad dili kay stress sa kainit ba. Then usa ka rason ngano naghimo ko YouTube kay mawalagi ganang ganahan ko ma-share sa inyo kung unsa akong kinabuhi. Usa ko ka kuan sa una wala pa ko wala pa na jobless. Nagtrabaho ko isa ka fast food as manager. Nag-resign ko kay mao lagi trabaho lagi di ginamali ka ng toxic nga environment. Pero dili ko masulti yun sa fast food. Toxic nga environment nga mapituhan sa akong matakadlong nga kinabuhi. Kanang naka sa inyo matug ka di ka katog. Wa kay trabaho pero mo na naka sa trabaho. Mo na siya itawag toxic. Ni-resign ko, naka-decide ko kay unang mag-apply ko usa ka motorcycle taxi, usa ka pasiruan ng mga motor nga na diri sa Cebu. Then makita lang siya og good, okay na lang sa ko mo biyahe ko mga 8 hours, 9 hours. Mukuha siya og libo kapin 1,000. 1,000 kapin. Then usa ko kamahan nga naghimo nga ning mga YouTube kay mo lagi atong i-share na ko sa inyo nga as amahan nga walay trabaho unsa akong kinabuhi karon sa pagkaron di ginamarkan nga na watay utang na gitay utang walay tawo nga way utang naaman mao na siya nga kanang siguro nata sa syudad Puyo di ginamalikan nga watay utang. Then ako anak ron duha dagko nang isa ang isa bata pa ako asawa walay trabaho. Pero sa akong ginuhantod karon nga mo 8 months na ko nga way trabaho. Sa akong kinabuhi kalawin sa Ginoo nga okay ra madara. Strong ra gyapon. Pero yan di siguro nga proud ko sa akong self nga okay trabaho. Pero nibiyahe jud ko lang ita jud pagi. Sa as marag-asawa magtinabangay gid mi sa mga problema. Istoryahan para di gid maglalis. Kung di gid namalikan nga maglalis kinuwas mo nag-asawa kay part man na sa inyong usa ka relasyon nga namo nilalis di mo ginamli kayan karon sa karon 6 PM na tataon mukaon ko then humanaw mukaon then mag-ampo mi mag-rosary then tapos una ko mo biyahe dili ko mo biyahe kung dili ko ka rosary usan na siya nga ngano akong kinabuhi nga nagligo na mong ako kinabuhi ron among relasyon kitong ana nga pag-amo ko. Then every Sunday musimba gyud mi family gyud. Di gina wag siya palta. Then muna sa pagkaron mo lagi kita mo biyahe tang tagabi like di ta mo biyahe kadlawan karon ko nauwan diri sa Cebu. Di ta mo biyahe kadlawan kay mo lagi kay init kayo yung traffic yung gabi kuyawan sa ta kay delikado na mga tulis di na malikayan unsa pa dira simba ko lang. Then na mga lugar nga matuwa na to mapikapan sa mga pasero wata kabaho ba kanang lugar nga na ampo lang gito gid wata mo pero ang kanindot sa gagaron sa diri sa Cebu City kay ang mga pulis na by corner na mga pulis na mga post mga outpost nila nga pamutangan visible na sila makita din kada barangay na gina mag-rubing mga barangay tanod or mga BPSO mag rubing na sila every 10 PM to upward or mga until 3 AM 4 AM na sila as mga police mga patrol diri sa Cebu City mo say nakanindot. Then sa karon so far sa akong life ron okay naman darag smile. Then mana ni-try ko apply og trabaho. Try ko apply na trabaho pero as akuan
franchise manager, pero 1 week ako ni continue kay mo lagi kitang nanad ta nga gikan ta sa trabaho na to sa unang almost 14 years ko sa akong past nga job. Grabe ang ilang mga requirements ni follow gid sila, pero karang mataha ka nang i-apply kag lain nga trabaho, pero murag ingana ba nga mo din ni ana ba mataha ka mo nang murag di ko mahimutang mo nang I decide nga resign din gyud kay mo na naabot na ko mga anak ako anak ikatang may kapasudan. Sige muna akong karon nga vlog akong story sa ka Bisaya nga amahan. Salamat ay kalimot sa subscribe sa akong mga og like sa akong mga video. Mga kabistak, salamat. God bless. See you. Bye.